Dako nga kahoy guys oh. What's up guys? Trip na sad ta, padulong ta sa Mati. Nakoy nakita dia nga dalan nga kanang pa-straight. Ingon nila pabukid nun daw kuno nga dalan. Wala pa na siya nahuman. Ato lang tan-awon dadto karon. Og atong tanaw ng view. Kay tsada daw kuno dadto. So tara, let's go. It's 3 PM. Oh, sada kay view. Kita ninyo ang duha ka bukid, Mount Sumagaya ug Mount Balatukan. Alright, doon lang ta sa akong road trip karon. Yaunahan.
bida nga part. Dili lang kita magpalayo guys. Di ko suito diri nga dalan. Din wala pa daw ni nahuman sa unahan. First time. Wow. Dai. Abi na ko na resort diri. Let's try mo unang unya. Pagkita tamo sa view diri sa mga isig kakilid. Guys, oh. Nawa. Oh. Oh my god. Dadi rin na area eh. Nakita naman po ninyo kung sa Katsada. So backing na lang ta guys. Backing. Okay, murag Bikil. Balik tao boss. Okay. Medyo basig Bikil na kay dadto pa. Ang dalan pod mapugoy kauban po ako isa. So ilang at least nakita ninyo ba Katsada gid dire munong tatunahan.
Duda ko habog na kay dadto sa iba sa unahan. O ning dire ra ko taman. No, habog na kay gini dire. Slow down lang dire. Habog na gid siya. Time check, it's 3:20. No, tsado din. Naikwan. Sa mga swimming pool. Tsada kaya. Lah. Na guys, oh, tsada kingkuan guys, oh. Pero mga palayan. Wow, tsada kay view ba? Apa yung mga pandadoros, rose. Dai. Alright, proceed na ta. Wow, tanaw guys. Ano yung gingon kaganiya na nadres kilid tsada king view. Turo dahay pagid dito. Tsada king view diri guys. Gikural nila ang buton sa kani diri. Oh, wow. Agkatsada. Dire din ni Samat Claveria Miss Oriental. Sana sila ito. Pa dito.